Mayong hapon, natala ang taas nga coliform level sa Davao River. Subay niini, ginaduso karon sa konseho o sa koordinansa nga mag-require sa matag balay nga magbutang og septic tank. Nakipsab sa ginaduso ang mandatory immunization sa mga bata aron nga masiguro maprotektahan sila sa mga vaccine-preventable diseases sama sa polio. Ang report ni Rodri Salas. Human nga nagpositibo sa type 2 live polio virus ang tubig sa Davao River, mas gipakusgan pa sa lokal nga kagamhanan ang kampanya Batok Polio. Ikasasab sa Department of Health ang synchronized oral polio vaccination sa gibana-banaang 180,000 ka mga bata nga nag-edad ubos sa 5 anyos nga magsugod karong Oktubre 14 nito iga. Apan gawa sa polio virus, gibutyag sa Environment Management Bureau sa DNR Region 11. Sa ulahing interagency meeting, nga taasab kaayo ang coliform sa tubig sa Bukana sa Davao River. Migawas nga naa sa 920,000 per millimeter ang coliform content sa tubig sa Davao River sa nakalabayng bulan. Taas kaayo kini kung itandi sa acceptable coliform bacteria level nga 100 lang. Samtang kinahanglang walay coliform ang ginainom nga tubig, ang coliform bacteria makuha sa hugaw sa mga tao o sa hayop. Tungod niini, hugtanong giduso ni Konseyal Mary Jocelle Villafuerte ang Zero Open Defecation Ordinance o ang pagbawal sa paglabay sa hugaw sa mga tao o hayop sa sapa o sa mga kanal o ang pagbutang og septic tank sa matag balay. Conduct an inventory of the households who do not have toilets with septic tanks, not only along our river banks but also the whole length of our shoreline as well as our downtown area and upland communities. We will help the City Health Office to conduct a massive campaign for Davao residents to build a toilet with a septic tank in every home. Lakip sab nga iduso ni Konseyal Villafuerte ang Mandatory Immunization of Infants and Children Ordinance nga nagtumong nga matabangan ang health sector sa pagbakuna sa mga bata. This is a gargantuan task and our city mayor acknowledged this. But we must start now so that future generations of Davaoenos can still enjoy the Davao River, to be able to safely swim in this river and in our beaches once again, and have the privilege of clean drinking water our aquifers provide. Kamatikdan sab sa sesyon kagahapon ang mga pink ribbons nga suot sa mga konsehal isip pagpakita sa suporta sa World Breast Cancer Month karong bulana. Rod Ray Salas, para sa Bayan.